Okay guys, oh, mauna ni. Asa man ta mo sa suong Ginoo ko kadako sa. Asa man ta agi doy buday. Sil. Mauna ni ang agianan. Paingon sa atong igsuon, na hingsuong na oh. Hingsuong na ang atong sister. Ginoo ko. Ingani kadako nga damage ni bagyong Odette. Suong po ko. Aray, suong po ko. Aray, aray, aray. Day. Grabe. Ingani ka worse ang gihimo ni bagyong Odette. Oh. Paingon mi sa balay sa akong igsuon. Noy, naunsa maning imong hawanan noy, imo maning gikulata og maadyo noy. Why? Giunsa man sa bagyo noy, giadyo-adyo man ni jag kuso-kuso ang injong atubangan. Naunsa ba ni? Buwan ba kanang aghangin ba mura og kanang Giupawan man ang injong lugar oy. wa dati pertera pa makasasa na ning lugar diri. Kasasa. Si Dexter to. Dexter na ko an kanang anak. Yay, dante. Pagka humar bagbagyo kay labang inita. Are may size balay sa akong igsuon. Tagsa. Tagsara. Mura Di ka magpa adyo. sila bagjoan dire kami dito nga. Na, wa bugduha. Wa bilin Dubai ato. okay naman. Ah, makadawat na nig 50 mil. Ayay. Picture, picture. 5 mil na lang. 5 mil na lang. Oh, wow. Luoja oy. Wala, di arang ilang balay sa akong igsuon. Oh my god, ang nangka. Ingani. Sus, tinuod jud giingong Dexter man ah. Unsa makasasa naman ning lugar ate. Mao na kaluoy sa balay sa akong igsuon. Naunsa naman kasis? Buhi bagyo po. Naunsa naman ang inyong balay? Kulata naman ang inyong balay. Oy! Madyo ka naging slide ang wa malabi sa nangka. Ano robot? Na kanong pagtiluwa wa dili ko gidaan. Ang Kang Martin. Yun piyon. Si Kang wa man pod na ilihay-lihayan. Uy, madyo ka yung slide na piyan. Nagka ipit-ipit ra ba so here? Yuning. Oh, naunsa man way bagyos lintaon. Wa ko no dito kasap. Kusog oy. Dito sa taon. Oh. Mga tumba pug mga bayo ban. Ha? Kisa man. Unsa man mauna ni sister Maricel. Mauna ni diri sa imong status sa imong lugar. Di namang signal ila ko mo. Nay signal Joan? Gani ang buntag ang ting signal ko alas 12 nga tus ko an. Ah. Naka-upload na magani ko. Ha? Diri diha patibay diri ah. Di ba sa tibay dire? Si na nga. Wa na. Amo sala kay kuan. Amo nang sala. Dinhe? Oo. Aw ang ito ba ning sala? Madyo gani piyon lihay-lihayan ang inyong balay. Oh, bitaw no. Sagrado ng bay. Pag among sala kani, lagi tanaw floor mat. Okay. Bless. Amin be. Wa ka na pulba eh. Wa do kay wa dito asa inyo bay ba? Ay, so kay hangin ay. Napoy na nga tumba dito ah. Kaluoy bas bay sa ang igso. Kisa man didirian na to. Si Koy gi magoy kanang. Ha? Ini ko labas yung pan on. Pawan-uwan tali na. Oh, wan. Oh, di ako ang pagkagda. Di na yung nangigda. Ama, dali yung salinan pa.
Diyan saon naman eh. Kinsa man dako malagi mo lamesa mo ni himo. Mo na himo.